Hi guys, gikan ko. Ang papel lang atribay na des divider. Munisipyo, ay dahil gisugos atribay yung importante. Kaya mo abroad. Dahil buo mo na kaliptan ng ganyan na eskwelahan na timak eh. Pari sa Nagkaato ka sa eskwelahan ma? Ganiha dyan yung gatod. Kilaway ko nung bagtamis ba be? Gikan pa po nagpalit sa kuwang Kaong kong mais. regalo since sing-singgip. Mong papa ba? Nagganay nag-chat na ngilad ko no, mga post. Yay. Murapag naangay. Murapag Pait man. may anak ng baji. Takita na lang diyang buto murapag sus, ginoo. Ay. Paningat mo ka be. Ito nga. Haram to ang ipalit mo be. Di ah. Extended? Ito ah. Hindi sabi. Dili siya pang ipalit ninyo. Yung ipalit Alexi guys. Di na makaon kanina. Sanggalat. Panty. Agang kuha kay Lards. Hala, dako lang din mo bis. Dako lang mo bis. Isuot ko na be. Pero tangtangan ng pajama, di ning panty. Ada ng panty. Eh. Dako mo. Himisong o bilang. Oo. O lagi. O dako na. Tauwaw din mo papa. Nauwaw. Oh, sakto naman di ay. No. Sakto na dako. Sakto na. Alay, unang kabuok kayo. 285. Labahan pa ba niya? Tamis ako ande. Pait man. Pait. Kilig man ang bukuan. Dali daw. Eh. Hah? May lamig mais, programa. Mas papa nga ma? Doon? Oh. Down. Ew. Anong comment ko sa si mo papa? Ha. Wa dari eh. Pwede mo.
Ngayon. Siya tubig man. Dara. Ang ubos. Nasa tubig. Pasko. Mm. Hmm? Hmm. At dinding uli tayo pa. Turururut. Be, sagol talaga ni. Mama ko ng cellphone. TikTok lang. Yan. Kanina. May TikTok yung ko. Di na duwaan rin kay vlog na naman. Nakin mapindutan niya. Hindi lagi. Ba? Ah, Pait-pait. Sakto ning tere kay tikit mo katugubulan. Nahaman mamitere ni. kakas. Ikaw siguro. Abot ko ubay gabi eh. Palit siya dyan mga tambaw. Lalo ka diha, ang sapot man ka. Sunong bubuan mag-cellphone kasi nga magkaba. Ilabot siya na. Pait ta ay. Pait guys. Pait pas dibuhat ni Mariano. Ano na? Excuse me. Itasan ko, hindi ko paniwag to. Nakita na yung baligya. At to eskwelahan mo. Kita ka na yung baligya. Sabina. Muntik ko agutan. Naku ba, oy? Yan. Adyo ka tanaw sa mga kuwas imong papa. Puhos kay ngilan. Wa na angay. Ipakita buto tayo pa. Ha? May lami ngilan. Aray. Tumbalog sa kuwa. Sikit. Kapoy ko eh. Ban gabi? Asa? Malibang. Eh? Nagtubig na maho. Grabe po ka. Saan ka? Laag ng mata. Na. Ugma ka na ihatid, be. Sa? Oh, pilar, hapon. Yatod ko ni mo. Kuhaan pa ka na. Sasa? Ika 24. Anhim ka Pasko, di mo ka pwede at tumapasko sa mga papa. 23 yun.
Maul na. 24 sa gabi eh, Pasko na eh. Oh, kasi ko terus dari. Hmm. Ande. 84 na lang. Eh, Parang gusto ko subukan pa ay. ulo. Gan subuh kapo yun. O, ba't ko? Basta nas nanas kung kung buwa dyan ng tinigang hapon. Bangko? Please. Ay, no? Ang paita, pwede pang sabihin na, uy, limbungan. 20 ra bagad yun. Isa. Ano na lang? Nakwa. Diyan ko ang bungon. Bagdad na tonsil, sila din tayo. Kita kas po si Lester na eh. Lister? Friend man mo. Hai man. Yung mga post ba? Nasa sa daw. Kita mo po. Ang tapos ko ang sabi ko dugot. Ang grave sa baga. Nagdaghang ng chat na yun nga. Di ko no ipakita ang niksi kay Milad. Ang ganyan nga. Biduit mo pa. Magapa. Maumaw. Wow. Ay. Taya ka. Sino yan? Wow. Ha? Oh, kita kawilan bungay. Wag pa man mo na. Buwag pa man. Yung mga kanyang doon sa putang liig na sa ilaw. Ang liig.